tanan, ilabi na sa akong mga kaigsuon ng Kristohanon diya sa UCCP Dakal. Maayong hapon. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios diri sa Salmo 106 bersikulo 24 ngadto sa 25 nga nag-ingon, wala sila motuo sa saad sa Dios ug nagbagulbol sila, pero sa di pa magsugod magampo ta halang doon. Salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Amen. Okay, daghan kanato ang nagmulo apan pipila lang kanato ang nakasabot kayod sa atong gimulo. Bisag gitawag ta kini nga sala, kun buhaton sa uban giisip lamang nato kining kahuyang kun kita ang nagbuhat niini. Apan sa kasulatan gihukman kini sa Dios igon nga bugat nga sala. Usa ka pananglitan sa kabugat niining salaa makita ta sa Numeros 13 dihang nagdumili ang Israel pagsulod sa yutang gisaad. Tungod kay ang mga kusgan, tungod kay mas kusgan kay kanila ang mga tao digto. Diya sa 28:33. Ang Salmo 106 24-25 mihingalan sa tulo kasala gamay hinungdan sa paglibot-libot nila sa kamingawan. Gisalikway nila ang maanindot nga yuta, wala nila tuhuoy ang saad sa Dios. Walay daotang mahitabo kanila digto ug wala nila pamati ang gisulti sa Dios. Ingon usab kita ni ana mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Usahay kun musaad ang Dios nato, nagduha-duha kita. Usahay silutan kita sa Dios tuyod kay nga naman. Ang saad sa Dios dili kadua-duaan. Sa liga nato ang iyang saad mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Bisan unsa kadugay diha sa Habakuk 1:3 nga bisag dugay miingon siya Habakuk. Kun sa panan-aw nato bisag dugay. Apan miingon ang Dios pabutara kay moabot ra ni. Ingon ini mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, kinanglan ang saad sa Dios tuhuan nato. Ibalik tan-aw nato sa atong kinabuhi mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Itan-aw nato sa atong kinabuhi kun nagduha-duha ba kita sa saad sa Dios, kay ang saad sa Dios mga kaigsuonan ko diha ni Kristo dili kaduha-duhaan. Una, sumala diri hinunua wala na sila manggula sa ilang tulda og nagbagulbul sila. Buot sa Dios kapanalanginan ang iyang katawan apan gipalabi nila ang pagpuyo sa nasinati nilang kamingawan. Ingon usab kita ni ana mga kaigsuonan ko ni Kristo. Silutan gayod sa Dios mga kaigsuonan ko diha ni Kristo ang taong bagulbulan. Kun mukuan sila, bahala kun dugay sumala diha sa Habakuk, paabot ra. Kay moabot ra ang gisaad sa Dios. Bisan kun dugay, moabot ra na. Busa wala tugti ang bisan kinsa ni adto nga henerasyon sa pagsulod sa yutang gisaad. Ang magsusulat nga si Ayan Tomas mipasidaan sa tanang mga mipasidaan si Ayan Tomas sa tanang bagulbulan. Karon kun dili mo gikawid-an og kun dili magbantay, pasinuntan ka kita sa Dios. Kun dili kita magbantay mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, pasinuntan kita sa Dios. Okay. Pasinuntan kita sa Ginoo. Kun bagulbulan ka man o galing, hangyo ang Dios sa pag-usab kanimo. O atong hangyoon nga ang Dios sa pag-usab kanato. Makasusubo pamalandungon nga ihikaw mo sa imong kaugalingon ang butanga nagtuo kang imong gikinahanglan nga andaman siya sa pagpanalangin kanato. Ang Dios andam sa pagpanalangin kanato. Hinumdumihan nato ha, kun sa butang nga atong gikinahanglan, kun sa butang nga atong gikinahanglan, nasayod ang Dios sa umaabot nga mahimo kitang madaot. Dili gusto ang Dios nga, pero kun ang butang nga iyang atong gipangayo kun uyon sa iyang kabubuton, ihatag ra. Kay sumala diya ni si Kristo diya sa Mateo nga
sumala diya sa Mateo, miingon si Kristo nga, kung mangayo ka mog usa ka butang, tuhoa nga mainyo gayod kini. Ug maato gayod ang atong gikinahanglan kung uyon sa iyang kabubuton. Pero kung nakita niya sa unahan nga